Minor de edad nga suspek sa pagpangdunggab sa may Centennial Road sa lungsod sa Cordova nasikop. Si Luan Merondina sa report. Kasamtangan karong nagpaalim sa Tambalanan ang 20 anyos nga biktima nga si Christian Ubatay, taga Gabi, Cordova, human mahiagom og sa madinunggaban sa iyang buko-buko. Nag-viral sa social media kagahapon ang hulagway sa biktima kansang buko-buko. Nagkadugo pa og nagtao pa ang kutsilyo samtang nagpaabot sa ambulansya. Mato ni Police Master Sergeant Elizar Lianes, investigator sa Cordova Police Station. Nagkalalis ang biktima ug ang 16 anyos nga suspitsado human magkabangga ang gimanehong motorsiklo sa suspitsado ug ang bisikleta sa biktima. Gumikan atong itabo alang nila ni kuha ning nilakaw ning kuan suspitsado dahil kuha sa kutsilyo didunggab sa biktima. Giangkon sa minor de edad nga suspitsado ang pasangil. Apan iyang giklaro nga ang biktima kaila lang sa nagmaneho sa bisikleta apan mao kini nanaway ug nang hagit na hinuon kaniya. Ningong siya nga itira ko no. Matunakuan lang po ko niya. Ningong ko nga lakaw na lang kaya ko ginamakasa. Nya sige mo siya balik-balik nabuhat lang ako ba. Nadako sa kaon. Kainit. Ang 16 anyos nga suspitsado nga mitago sa kalibunan sa Centennial Road nasikop sa kapulisan human sa dulan usa ka oras pinaagi sa abag sa pamilya niini. Subay sa mong hitabo sugod karong adlaw magbutang na og mga police personnel dinhi sa Centennial Road. Ilabi na sugod sa alas 5 sa hapon hangtod na sa gabi nga moisagad mga oras nga mudagsa ang daghang mga tawo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besdak.